Unsa naman yung balayan eh? Bali naman yung wakata. Daghan pa siya kayong ite. Napoy nabilhin. Paliho ko man ta. Sige naman po katulog. Kani mga nugasan. Gikuan. Pangbatugan na lamig mga manok. Wala gyud pang haaning nabilin dire. Kaya yung tali patulog. Daghan kayong manok. Napoy mantika. Murag ito yung nagyod ng sagulani. Mga bahaw pag yun. Sus kaning nabili nagpasagad ra gyud. Hoy. Ayaw sa katulog ha. Yo, sa katulog. Pangutang dito, pangutang. Sige naman kagatulog. Tulog ng tao. Mugani, ganihan mo kang kinatulog. Pag ikan ako, natulog ka. Karon natulog yung pangutang dito, pangutang. Sa mga taon? Kaya masudan ito, kawatay sudan. Para paniud to. Sa mga taon dito tayo. Kaya nakapalooban sa isulat na to. O walay sardinas mo doon. O mawala yun. Ikaw na bahala dito. Pangutang dito para lutuon. Kaya magsikag tanga diya. Apa? Oo. Kanong karon dugay ka kay mulihok diya. Tulog ng tao. Sige. Tulog. Magyaw-yaw pag yun. Ayo. Oh. Pautangan ko kuan. Kol. Apa ito yung mga tangan? Kuan sardinas o kuan. Nakay itlog. Na itlog. Na mangutang ko. Wala ka kitaan niyo? Oh no! Saan mo kang graduwa? Dito. Nya, kabasa ka na. Kabasa ka na. Basa. Walay utang karon ugma na lang. Oh. So walay utang karon, ugma na lang. Bali po ni. Ayo. Oh. Ay pre. Pre, tumay Ay segunda pre. sabon. Sumang sabon imo ang gipangita. Kanang Natay powder dere nga sabon, sabon panglaba pangligo. panglabaw lagi pre kay no, tawa ko ani pre ga break na lang pa nay kay wa na ko sa baw. So, pwede na to, play pa to pre. Pautang ka pre. Tanda. Ore problema karon. Usa kang graduwa gani pre? Liban. Graduan. Kabalo kang basa dire. Kabalo gamay. Kabalo ka pre. Basahan ni pre. Pre, di na kumayunan na pre, basahan na pre. Ulay. Utang karon ugma na lang. Na, ano yung bagong protocol karon sa mga tindahan pre ba? Kaya kapalo ka, mahal kayong mga palalito na niya. Utang-utangon rin ninyo. Manang Ay mura pa to dili kumpare anak pre. Oy, naunsa ko ka. kampare lagi ta pero bayad. Ang pwede na. Ipit magkung kayo pre kayo kumay Domingo kay nga. Domingo ko datong tindaw. Siguro nung kayo ka gawin, di magkagpanari mo nang wala na kay puro lo. Lang ko ka pre. Usar ka powder. Ugma na lang pre, na karto na pre, ugma na lang ka pwede mo utang pre. Ugma na lang gyud. Balik lang diri ugma. Mamaw na pre pen. Niundang kag pamaliga pre. Ah. Pre oy. Ug maundang ko pamaliga pre, di na ko kakautang ugma. Teo, magpultangan ito. Samahan? Saan na po, ha? Wala ko pultangan. Kaya nga naman ko nung kapautangan na po niya ako, no? Hello, gabutang-butang magkuprito lagog nga. Wala utang ron, ugma na lang. Wala po dagway ka nagdiskarte dito. Kabalo naman yung kang watay sudan. Diskarte gani ko dito nya. Di man siya sugot kay utangan mo na prito la. Nya, isa man ni Ron. Pre maghaw man tag manok ko, nagang manok dre. Ayun na, pagsaligan ng mga manok, kay bago nang giatayan. Gamay na lang nabilin. Si mama si papa. Dugay pa itong maulit. Kita kami. Mga kurang na lang tayo. Ikaw po dito sa balo mo. Karpe. Yan sa man ni Ron. Hindi lagi pa pautang dito. Siya mo kuyog pa kana ako dito. O tala ko yung takoy kuhan dito. Diskarte. Bantay man na baglangay-langay na po kanya ha. Bantay yun na. Gayap ni sa ate ko doy. Hapon na. Ano gailis man ka? Eh, kailis lang po ka. Pare ka naman kailis.
ginahanap na iyang atay nga kasagutan man ang mga gian. Kapag tagato ani bisag dili jud pa utang. Pautang na, yung sama ning watay sudan. Naon sama man ni pati man ning kalisuda. Na? Uy, ati ari asa man ka? Ari oh, diha day nang dalan di ay. Dari magod lakod mo dari. Alam ako dai ning dalana. Tug na dai ni. Na mora diri ta mga gidong. Oh, magod kuwag niya. Pero kay man ning kalibuno na diri, naon sa naman ka? Uy, ang musulod ko aning pating pagkalibo na. Nagiyan bitaw utang. Pag-ilis. Wala man ka gaingon ako ganiha nga ayaw pag-ilis. Ikaw man ang gailis og una-una. Na mo na ni Ron. Maguluwi-uwi pa ta ini. Dol maguni lagi andre. Mo ni lakto dire. Na sirteng pagkalibuno na ni naunsa man ni. Ano ko sige ayaw dati. Ganahan man juga mo dito kabron dili pa utang angkol. Na mahawiran taron na nang iring-iring. Na mo na ni gidangat na to ani. Gina magyaw Wa tag kay manok. diskarte. Sabo nang gagmay pa kay ng manok ihawon. Kita pa utang dito sa angkol. Unya magpakamatay ta wala tay kauntaon walay sula-sula. Daghan mo utang manok dito. Sige, balik ka ng manok. Bisa di din ihaw ng manok. Ngayon pa juga yun daw. Wala rat yo, doon na lang ng blog ato. Aw doon malaman di ay. Kapit na gani. Ayo, Naanapog ka. Balik-balik man lamang ka din, higiingnan makanako nga walay utang. Nakakita ka ano? Ah, lagi na ilista. Ah, Igso. ganihan na ka. Igso naman eh. niya. Unsa di mo siya? Wala yung utang karon na. Unsa di mo utang di ay. Wala ba nito? Tinapang ka na ngumi. Isa may gabutang-butang gud ani gud. Hindi ra mo mangutang, unsa may mangutang ang gali. Kung may oh. Pwede na. Wala man kagasulting nga natin ang mga Utang di ay. Opo, pautang naman gud. Dili kasi may go. Unsa ganito? May oh. Tuwan. Sila ka po. Kanara tulo? Tulo daw yung pagdinas. Sila ka po. Sara? Dua akin. Ako rin magbuo. Dili man ko pato ninyo pag-utang kay kung kagasulti gud na amo kay ato ya. What? Sa pa lain. Pwede rin mo makautang dito. Kung wala yun yung utangon. Di ba lang eh. Di ba? Okay. Kung pa lain. Kanara? Ha? Kanara? Kasi yung utang pa si atin yun. Ito sa mga. Ikaw na natin? Ma'am. Okay ra na kay Igor man ato ng itud ang. Pautang ra man dai ni siya. Oh, pautang raman ko din eh. Pwede na. Gamay naman ko nimang utang. Oh. Kasi ko din naman dili pa utang. Gani ha, dili na siya kautang gani ha. Pwede ra. Uy. Dili ko pautang ganiha. Pwede ra. Dito do pag ganyan dito. Kung sa pa lain. Dili siya. Oh, sakto ra tunoy kay. Igor na mo isu daw ng paniud to daghan Oh. gani na. Okay, sige. Sumangita tayo si Lupin. Yeah. Gani ha, dili pa utang na ako. Dili ko pautang. Oh, lagi tulo gani niya dito. Tanawa ni kong kumpare, pagkabaka ako nyo kinda ko. Mayroon gini ng night chicks, magpautang raw. Matay na kumusan nito ha. Ano na dire ha? Wala salamat sa kaayo Okay, wala problema. Nadung ka pautang ra mo ko dai dong. Yung ka kay wala. Wala naman ko problema ko. Ah. Balo anak niya Salamat gani kay ha. Loy, ano sa Okay, wala Loy. problema. Hay, Na, pre! Oy, pre! Saan ka, pre? Oh, sa utang ko nakitaan, pre nga. Ha? Naamat tayo ni Anay dire, pre. Nangutang na mo, pre. Asa magamangutang ka? Dili magud pwede, pre. Pwede pa utang gud. Dili, pwede nga. Ano din yung itandog ko, katong, anong tuon na dito? Pasagad naman ka nga. Namali to. Eh, mapagana yung gitang-tang, oh, yung nana pa din ka. Kasi may kabutang-butang ko no Anay dire. Pasagad naman ka nga. Sagad ko na. Gitang-tang na ako ba kay medyo na kuan magud ayo magud agkring lakari gud. Katong usang laki gani ang kabantan murag moment ko nasundan gani atong mga utang Ana ko. pre, tuoy jud ko pre kay wala jud ko nagpautang pre. Balik ra gid ugma pre. Salamat kay pre, maayong hapon. Matay ka, pre. Di ka magsilbi, pre. Huli ko. Hello, mga palangga.
Salamat kayo sa pagtapos sa mo ang video o hinapunta nga kanunay mong mag-subscribe sa ilahang YouTube channel labi na sa ilahang page Kabaga Biners. And also sa ato ang Maring Brain sa ilahang Tralala Vines. Salamat kayo. Ayaw kalimot sa pag-follow sa ilahang Facebook page. Okay, thank you so much. Bye-bye and good night.